Sugda nato sa nahitabong trahedya sa Binaliw Landfill sa Cebu City. Misaka pa ang gidaghanon sa mga namatay human natabunan sa natipunog o nag-accumulate nga basura ang mga buildings didto. Mga ita og update gikan kang John Aroa sa News 5 Visayas. John, unsa nakadaghan ang patay diha og pila pa kabuok ang gipangita? Chiki, adisakan na sa upat ang kumpirmadong mga namatay human nga nidahili kining gabundok nga basura sa usa ka landfill diri sa Barangay Binaliw sa Cebu City. Naggamit na og bako o hydraulic cutter ang mga rescuer aron makuha ang mga biktima sa guho. Duha na kaadlaw ang nakalabay human nga sa mao nga pagdahili og sobra pa sa katluan ang pangitaunon. Apan hangtod karon napagyapon kaayo paglaom ang mga kabanay nga makita pagyapon nila ang ilahang mga kabanay nga nalubong og buhi sa maong nidahili nga landfill. Nagbantay na usab ang mga pulis sa palibot sa landfill aron makontrol ang kadaghan sa mga tawo nga mosulod sa maong dapit. Anya ay gidakon sa napulo o napulog 5 hangtod sa 20 ka andana ang kataas nining nidahili nga basura. Chiki, mao ni nga delikado kaayo kung basta-basta na lang nga mosulod dinhi. Sa pagkakaroon, Chiki, bisan pa man ibuno kining kusog nga ulan dinhi sa Cebu, padayon paghihapon ang gipahigayon nga search and rescue operation. 24/7 na sila ang ato mga rescue personnel nga nagpadayon sa ilahang operasyon sa pamasin nga doon na pa sila makit-an nga mga buhi o ingon man ma-retrieve nga mga patay nga lawas o ingon man na Chiki, doon na po gipagibutang nga mga oxygen dinhi sa maong sa landfill kini alang sa mga biktima sa maong pagdahili sa yuta kay tungod kini pagdahili sa basura kay tungod usa sa mga challenge karon diri sa maong pagipahigay nga rescue ay ang kakuwang sa aside ani nga nadatugan ang atong ang kaninga mga biktima sa mga debris o ingon man sa mga puthaw ang kakuwang pod sa oxygen sa ilawom tungod sad sa kabaho pod sa maong basura og ingon man sa kining gitawag nilang methane gas nga giproduce sa maong basura mao kining usa sa mga nakita pong rason sa mga biktima nga na suffocate angtod nga nakabsat sa ilahang kinabuhi. Chiki. Pait kayo ang kahimtang diha, John, pero karon daghan kayong salamat kanimo og please pag-amping mo dinha. John Aroa.